Minda! Ayo! Minda! Hoy! Oh! Gapag ko. Gusto naman ka! Okay ng Japon mo, Japon, sexy. Ang sama na yung bisitan mo diri. Wala, uy, kabalo, biyak ka nung, maginingaw, biyak ko nung. Asa, Ay, di mo si chismis na pugka. Uy, di ka bakit chismis na lang. Bago na, dyan ko dahil kasi. Sukod dito, February 14, di ba dyan ko mo. Chismis ka ba? Ano man, ano? Oh, di ba chismis sa Japon ka? Wala yung saman. Dili ko yung bisita rin kasi, gusto naman ka. Mo Japon ka rin. May bawaan ako, nagbulag mo daw sa bana. Dugay na. Ito pang December. Kung ganahin eh. Ano, sila, oh, sila. Sila, ano? Ang pampot na. Mangisla na sila later. Pagpakunta, padala pa, nagwa ka kilog yun. Oh, bangos. Pwede na. Dahil siya mga bangos na. Doa! Hi! Nalinig bangos ha, pagbalik. Balik lang! Uunya, guys. Ano, nabulag ba niyo? Yan, wala akong ganahin sa mga sitwasyon. Yan na po, naibog na ako bago. Magi ang... Uy, piato ba? Kabalo ka sa balita karon? Sa balita. Chismis na po. Di na siya chismis, buang ka. Sa gani. Na nga may vaccine karon. Baksin. Bago lang ipadala, gikan siya sa murag China, mangguro to niya. Gipadala, Manila niya. Na sa Davao karon. Ay, man nakuha na. Mga baksin na kaya. O saan man itong vaccine mo ha? Parbo, grabe. Ay, di mo na mao! Ay, sa ba? Sa COVID! Ay, sa COVID? Na, kabalo biyak ka na pero nagulat, may gulat-ulat. Ako siya nagulat-ulat, mga karon nga ka nang Ikaw maabot. mahadlo ka na. Di man, kinagpakuan, mga kuan no, mga dagkong tao, mga politician kasagaran. Tapos ngayon na zombie ba? Usap ba na? Si Ising ang may mong zombie. Kaya basin pa ko na-injikan. Baka pa-inject ka. O, na-injikan ako na lang ako. Uy. Oh, dako kay may ulat no. Diba? Ya, sa may feeling mo ron. Wala ka na, nagwapa ko, namula kong aping. Kaya, gwapa kay ko. Basig hormones na imong gi-inject, di na. Ay, umar nga na. Hormones Ay, hormones na ito. Ito to vaccine. Ay. Makagwapong dyan ang hormones. Kisa pa yung nag-ano din na, di nag... Di na, Sorry. ako natunggan sa radyo, gibalita kay nabuntag nga, mga kuan daw, mga silingan, mag-andam kay, natin mga Noroy. Na mga inject? Mag-inject. Hindi na sa ano i-inject. Namay, duha man daw to, dahil inject po, dapat ka ng tablet, pili lang daw ka. Tablet? Namay, gwapo. Vaccine tablet? Naaway na ah. Hindi ako ba anak ko? Ikaw na kanuloy, lahi na dyan ko. Bingaw na dyan ko ninyo. Dugay nakita o nakita. Dugay no. Asa di kagikan? Nakurandin dyan ko no. More than 40 days pa ka na. Dili 40 days, 60 days. 60 days. Mm-mm. Dugay jud bitaw. Pero wala Nagmingaw ko, sa isin pero mo. wala ko abot og 60 days. Ano? Si Batman ko. Sa kisami ko ni Agi. Buwan. Kapag yung kay kong live. Nga naman. Ano, mag-shoot pa ko dito sa Piga, shoot mo ko diri. Ganin no. Tapos Pero ako live, at least no? kami kag love life mo man important. Malamig na. Bitaw sige, mabalik lang ko unya taod-taod kay basig ano Tingnan ba? ako kung nang manurit tong Ako vaccine. mangumpra pa ko pirit uy kay basig bulog ka sa kumbanan niyo ha. Sige. Kita na taon niya Minda, bye-bye. Ayo! Uy, ma'am! Ang sa kanila? Kadali lang. Ilos ako dahil kadali lang. Sige. Sagot kong ginailo, ma'am? Dili ko na siya grasshopper. Okay. Unsa man, mag-unsa mo diri? Kuan, ma'am. Nakadungog mo atong bagong kuan karon sa gobyerno nga naabot na ang vaccine ni og China, ma'am. Oh, actually bago nga naman sa problema di ay. Basing nagipalipot-lipot mo gud sa gobyerno para mag-inject og vaccine diri. Basing nakakailang nga gusto magpa-inject, Taga-asa day ka, ma'am? taga DPWH, ma'am. Ha? DPWH ba kay nag-survey man mi sa dalan para makita ni balay ug taga DPWH. Ay, di ba sa DOH man ang vaccine man, DPWH man. Kuan, gibag-o na, ma'am. Ah, mo din. Yung sa may drama ninyo ma'am. Mag-inject me tapos kanang mas magpili lang migtaw nga injection sa kay nang limit mo ng vaccine tapos basi nakikailangan gusto pa-inject nako. Ay, naku kay ila. Sa ay sabang wala di commission dra na. Daki komisyon na dawat sa kon injection kanisa. Ay na. Pila man. Basta umdan na. Karon na. Wa ka ba kaunya ay nagsabot. Pila. Basta ka ba kaunya. Pila gani. Gani kay komisyon Mahal basta. na pag ya. 1 Pila. 200 1.5, 1,000 1.5, 1,000 1.4, 1,2 1.3. 2,000 Sabot. Ano pag ay sabang isang buwan pa ka. Ina lang nga. Takitan ta kay. Ano? Ay di pa ha? Sige lang na wala kay inject. Pero ga ina kani ulat diri na injikan ko nga. Sige. Pag ano sa dira. Kasi di ka katuuhan di ba kay mura pag ora mo Ay kabuhapan ako. mura kag naglibod og buron. Wag kami ako gawa niya. Naglibot ako. Sige. Minda! Ay nga bala. Mo kani
Hinda! Ayo! Hoy! Ay! Wala po ka di ha. Mo may balay po. Gawas talaga! Alin ba kay good news? Ano siya isa good news. Ay, huwag may portahan. Ay, sige. Asa man? Dali, dali. Uy! Ay, ma'am, may buntag, ma'am. Taga-DPWH, like ko, ma'am. Nakaduog naman katong bako karon ni chismis ninyo nga maghatag ni vaccine, ma'am. Katong sa gobyerno. DPWH kay nga, DPWH. Kaysa, nag-survey niyo sa Nag-survey din sa sadalan. Awal nag-sorbing mga anak ng vaccine para double ano no. Double purpose. Double purpose. Kung in-check ka. Hmm. Pila sa free na. Oo, libre rin yung gihatag sa gobyerno, ma'am. Muna kay ko tawa oh. Na-inject ka na ka. Muna po, ma'am. Yung nga na resulta sa inject. Dili sira. Oo, di ba ni gwapa? Ay, makagwapa, ma'am. Char. Dili ko bagi. Muhamis ka ng naong, ma'am. Char. Sigot ka nang guna. Muhamis, tapos makapayat. Habi ay. Makasexy. Wala ka ni Hamis. Ay, ni Hamis siya oh. Muhamis, Sige ano daw, ko? inject na Kakaputi, ano? Ay, maglingkod lang, ma'am. Wala ko yung bangko diri, At ma'am. indog ng tao kinako. Kasi mamuy-puy ko ba? Sige, sige. Mag-una pa man ta sa... Mag-una pa man ta sa nudnod, ma'am. Limonsito. Di na mo sito, ma'am. Pinakamahal ni nga nudnod. Ano sa man? Abdos. Ito po na ni among pinakamahal nga tissue, ma'am. Ay, ay. Simatanggal akong tatuan. Pina mo nga mangga diri minda tanghala biya. Upang wa dara mangga kabayo Bayo na na. matangtang, ma'am. Pero ang atong inject, ma'am, pinakamahal din yung injection ng tawag sa nga tanan, ma'am. Uy. Ay, bunggo na pa kayo mga vial. Imno ni mo ni ma'am or kanang i-inject lang? Inject, uy, pa dito talab. Isa. Dito talab. Pagdali, daha, uy! Ulat sa good. Uy. Mga ngay ko ha. Wala, dabi. Ay, ang sayo. Ato na lang ako, ma'am. Uy, dito na na-inject. Aray! Ayok, ma'am. Ato mo tangal Wala mo may gapas. Wala, ma'am. Sige, sila. Ma'am, kanang kinahanglan na siya effect, ma'am, nga for 3 to 4 days mo balik ko diri kay magliili ko sa effect ana. Nya, tapos ana sa din, ma'am. Ana sa din. Karoon pang injection. Dili na injection ng pang-check lang sa samad, ma'am. Sige. Iana, ma'am, Salamat. Sige. O may sakit no. Ngay. Kasi wala sakit. Salamat. Tapos, palihog lang ko yung mga silingan nga, nga mulipot ko sunod na puti. Di na ko mamalit sa kadlaw. Uy, pwede mo nakuha sa yung barangay. Sige. Oh, sige na. Uy, salamat kay. Mm. Uy, balik sa dira kay mulakaw sa ko. Ihato sa nako to kasi mapakan tog iro ba. Asa man mo? Balik lang ko basi grabis ang makuha na to, ma-inject ato. Oh, lato lang ni. Sige. Asa kong komisyon? Kani kay certificate man ito sa 600. 1-2 na kanan ha. Gift certificate Oh, ni. gift certificate na. Pagpanda man lagi ni. Makakaon ka na, no, nausa day ka. Oo man. Anak ka kay cash. Uy, alam ni ko cash. Ikaw modus baka kung tika. Tama na lagi na. Tapos kung makakita pa ka, muna ti cash ako sa wedding siya. Di ka ginawat kag mangga. Sila. Ang halap di ako no. Buntis ka. Dili, di biri-biri akong tiyan. Ang itlog di saka sa tiyan. Para siya buntis. Sunod na bantay ka po nako i-refer nimo si Ising ano pud katong kauban namo i-refer nako to sa imo. Guwapa to. Di siya at tsuraan pero wala lang siya mura siya kanang murag hinalay nga gitubuan og naong. Guwapa siya ng vaccine. Nani nagpa-inject ka wala. Mo ko gini guwapa ko. Maghilom di oy makakpajud mo. Ginaudi ang nagdiri ako eh. O sige amping. Salamat kayo. Bye. Huy minda. Huy unsa ka diha? Uy. Huy, tabang isa ko. Namuhi ko. Unsa ka? Huy unsa ka? Uy, bagulig ka na injikan. Unsa ka? Raikan. Ha? Raikan. Sa Rekan. Raikan topin ni. Ha? 요즘 라포 점진의 식사 금파이. Hala. Huy unsa ka? Uy. 아미 팝 싱에. Hala. 레노하 대주 친구 지나니 내가 좀. Huy naunsa ka? 처음 집에 욕노이 과십 사기. 건대락 간했나. Huy unsa naman ni? Hala. Huy nahindog akong balahibo na unsa ka? Uy. 쎄쎄. Huy minda na unsa. 식상 사시 골라 치토 카우찹. Huy pinabuong mo ni minda. 사사파. Ha? 한세. 니하오. 니하오 카야이. Unsa! Unsa gi-inject nimo sa akong amiga ha? Nag-uul kay ko kana mali na ko Wala, inject. pataka- Mali pataka- na ko Chinese inject. Chinese naman to dito. Nabalik na ko inject. Monday.
Pangkuan to sa COVID akong na-inject. Pangkuan ta utok, pagpaayo sa buang mo akong na-inject. Ang bigay ko din ko ay mga amiga ron, baka mapriso ko ani ba. Kapriso kita ka, kapriso kita ka. Ka na ba batasan ninyo ha? Mutugan ko ini gagana kong sabuta anak ko. Hola, ay jugo. Mutugan ko ay ko ana ako Uri na kay mutugan ko tinuon. Iuri ko tong putpanda nimo ha. Expired pa ditong buanga ka. Ay ko ana ha. Pag mo sa ito kung kauban to bantay ka ha, bantay ka. Butago ko. Bantay ka. Butago ko. Awa dira, awa dira.